Ingnan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni Santa Maria Birhen sa Kasakit, Our Lady of Sorrows. Ganahan ba mong masakitan? Mo gid na itong automatic na response, di ta gustong masakitan. Si Mama Mary, okay ra gid niya masakitan. Mao nang wa siya reklamo sa kasakit o modelo ni nato sa pag-atubang sa daghan kayong mga kasakit dinhi sa kalibutan. Iampo nato ang atong mga katawhan nga nagsubo karon na makakat-on sa panag-ingnan sa mahal na Birhen Maria ug makakita sa balyo sa kasakit kung atong dawaton sa Dios nung pagdawat. Ang ato sa untang mga leaders sa simbahan ug sa gobyerno magpatalinghog unta sa mga nagsubo karon sa mga nasakitan ug magbuhat untag mga kalihukan nga makapahupay sa mga kasakit sa katawhan labi na gyud sa mga kabos, mga timawa nga mga katawhan. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi nakawagtang-wagtang sa atong mga kasakit, ato sang iyampo nga makabaton og kalipay nga Diosnon og kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom og paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang inahan mobarog aron makaambit sa kasakit sa imong anak nga gilansang sa krus. Itugot nga ang imong simbahan uban kang Maria moambit sa pagpasakit ug kamatayon ni Kristo ug mahimong takos nga mabanhaw uban kaniya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Ebreyo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangalyupo si Hesus uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, makakaton siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. O Ginoo, nagadangop ako kanimo, ayaw itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwasa ako, ipaabong ang imong dunggan kanako, dali aron pagluwas kanako. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga maghatag kanako kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadun ug tultulan. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwason mo ako gikan sa litag nga ilang giladlad kanako. Kay ikaw man ang akong dalang panan. Sa imong mga kamot gitugyan ko ang akong espiritu. Luwason mo ako, O Ginoo, O Diyos nga matinumanon. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Ginoo, maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon Mayaon ikaw, ikaw, O O Ginoo. Ginoo. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena.
Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kasakit ni Maria nahitabo tungod kay iya manggi puy-an ang kinabuhi nga masinugtanon sa Ginoo. Si Jesus pod gidescribe sa atong unang pagbasa nga bisan Ginoo siya, nakat-on siya pagka masinugtanon. Ug mao ni ang hinungdan nga nagantos siya. Lingi ay mong tupad na masinugtanon ka o masinupakon. Hay may daling magantos ang masinugtanon o ang masinupakon? Ha? Galibog na mo. Kay kanara bang mga masinupakon, sama anang masinupakos balaod, hayahay, diya kay sila usahay. Kung dili man usahay, murag kanunay. Kay tanaw ni mo, bisan karon sa atong panggobyerno, kanang mga masinupakon sa balaod nga mga government officials, mga kurakot kaayo, sila ba yay naghawd karon? No. May kay sila mo tabi, murag yung tarong kayo ba, bisag nahibaw nagod-tagod nga daghan kay sila binuang gibuhat. Tarong kay sila mga naong nya, okay kayo, daghan kay sila kwarta, makapalit pa sila mga mahalon kay mga sakyanan, daghan pag yun. Nya nindot sila pagkaon, nindot sila balay, dagko pa kay sila ranggos katilingban, balik-balik lag lingkod sa dagko kayong posisyon. Pero kani mga magtinarong, mapriso pa, mapaphapa. Zaman, hay may daling magantos ang matinumanon o ang masinupakon. Nga nga daghan kaayo nga dili gustong mutuman sa balaod, Maginoo man nga balaod or balaod in isyuta. Labi na kita mga Filipinos, sad to say, batasan na to ba? Basta naa gani ibalaod nga ipatuman, ang una ginatong hunahunaon, unsaon pagsupak. Unsaon aron dili ta masakpan. Mao ginay una. Bisag kamo. Tagaan tag buhis. Unsaon ka makaminos taning buhis, no? Kana gid yung pagminos. Tagaan mo balaod nga palit mo slat. Balaod ba na? Ay di na balaod, oy hangyo ra ng slat nato. Di na balaod. Pero kanang balaod sa balaod nato sa dinhi sa simbahan ba? Nang pananglitan kasal gyud. Kasal. Unsa may buhaton? Magtipon-tipon. Nya, moingon dayon nga damo sabot ra ng Ginoo eh. Nya, nasay kinasal nga mangabit or napugos og pakasal kay ang magpakasal gyud unta kana man untang limpyo gyud ang hunahuna. Wa ma-pressure ba? Mabitan ang unang pangutanas kasal moingon din. Mianhi ba ikaw sa imong kabubuton? Pasabot wa ka napugos. Pero daghan kay nagpakasal tungod kay namabdos. Nga inigabot na sa kuan, igabot na sa panahon nga di na gyud magkasinabot, magbuwag, inigkabuwag na makakita og bag-o, makauban sa kinabuhi. Nya mao na gyud kuno to ang right person. Nya kay di naman pwede makasal kay
na naman sila'y kasal, moingon dayon ang simbahan, pag-apply o sa og nullity, declaration of nullity. Pila man sad na, padre? Mga 30,000, ngadto 50,000. Unsa man sad nakadugayon? Mga 20 years tingali, 10 years. Uy, kadugay gud ana. Wag gilaing paagi, padre, nga madali. Ana. Mo na yatong style, mangita gitag paagi, madali. Nga ighuman na padre, mana adili mo apply sa kuan yapon sa civil court. Hoy, kadugay ba di ana padre? May kay ingnon mga ano sa nagdali-dali kag minyo. O di ka kahibaw ana. Mo na kana akong kaslon, moingon dayon ko kahibaw ba kag unsay epekto? Kamo nahibaw ba mo unsay epekto anang inyong kasal? Di na mo pwede magbuwag. Nya kung magbuwag gyud mo file mo nullity sa civil court o sa simbahan, dako kay gasto. Nya dugay pag yun mahuman. Hasol pag yun kaayo. Muna tarungan ninyo minyo. Mosupak yun. Kay mamasin ba mamasin? Milingay mong tupad. Nawa ka masayop sa imong pagminyo. Ingna ka no. Nawa ka masayop. Mga igsoon, wa man gyud sayop. Pero ang atong kinabuhi dinhis kalibutan, kauban gid ana ang kasakit. Kung makigbuwag ka sa imong asawa o sa imong bana, or muundang ka sa pag-alagad sa katilingban, masimbahan man or maggobyerno, or mo patunhay ka sa hustisya, sama ani karong mga rally nga gitawag karon ay mga rally kay magpatunhay sa hustisya, masakitan gyud ta. Masakitan. Kay ang kamatuoran sakit gid na siya. Kana lang imong naong daan, nigtan-aw nimo sa amin. Kakita kas kamatuoran, magkabuang kag hid-hidoy bisag unsa nalay imong ipamutang aron imong adjuston ang kamatuoran, maglisod kag dawat. Naong pagani na nimo. Naong ginani mo ba? Maglisod kag dawat. Bekin sa gid higid nga makadawat gyud imong natural nga naong taas ang amot. Nawa, di ba bati kay mog naong. Pero gusto jud ka nga maarang-arang kanang dili kay ka masakitan, kanang daygon ka, adaghan kay kagastuhanan. Kana lang pagdawat nimo sa imong kauban sa kinabuhi, imo man ginang pinili asawa ug bana, ambot kapila na ka mo nasakitan, bekin sa gid dinhi mga asawa habi or bana nga wa gyud masakiti, wa gyud makayaw-yaw sa inyong kaubas kinabuhi ta sa kamot. Mayo kay naay duha, ambot tinuod basag kana. Hinaot pa unta. May lang naay duha. Wa gyud mo kapangaway, wa gyud mo kayaw-yaw, istorya. O wa man nimo mapagawas, imong giutong-utong. O wa nimo gipagawas bas imong yaw-yaw, imong giutong-utong. Ana. Mo na naagin ang kasakit. O unsa may attitude sa tinuod nga naay Diyos nun nga kasing-kasing sama ni Maria og ni Hesus. Gitawag na natog pag-antos. Muna si Maria ni ambit sa pag-antos sa Ginoo. Ang Ginoo pwede ra gyud dili masakitan, pwede ra gyud dili mag-antos kay nga naman gamhanan gud siya. Pwede ra gyud nag-usa ka ana sa kamot, mausab na ng sitwasyon. Pero nganong niagi man gyud ang Ginoo sa pag-antos, nya ni kuyog sad si Maria. Tungod kay ang tinuod nga solusyon sa kasakit mao ang pagpas-an ni ana ug wa gyoy reklamo nga pagpas-an. Kana ra gyoy solusyon, pero atong dali-dalion lisod kayo sama anang pragodan agong atong idsawan. Di man ko moingon nga wa toy balyo, dako man sa tog balyo nga ato yung gipa talsik ang diktadura na leader. Pero kung ang atong tumungan nung gipatalsik to, kay di na ta gustong masakitan, ni balik ang kasakit. Di ba? Idsato na sad ta.
Unya, maura gyapon. Nibalik. Hangtod karon nibalik. Nganuman, ang ato manggong gipatalsik, ang atong gitangtang, mao ang tao nga naghatag natog kasakit. Ang tao ba nga naghatag natog kasakit, mao'y atong gitangtang. Pero ang wa nato tangtanga, ang atong sala nga mao'y hinungdan nganong naay mga tao nga maghatag og kasakit tungod na sa iyang sala. Pananglitan kanang korupsyon. Unsa man ang korupsyon? Kanang kuhaon nimo ang dili nimo kwarta. Kana bang dili imong kwarta, imong kuhaon? Be, lingi ay mong tupad, ignawa jud ka kapanguhag butang nga kanang dili imo. Ina ba na sa imong kinabuhi, wa gyud ka kapanguhag butang nga kanang dili imo? Kana palang parking. Ako hisgutan na kana palang parking ba? Mo parking ka sa public road, himuon imong private parking area. Unya magrali-rali ka dito kay patalsiko na nimong nangawat kuno hig billions, kanang imong piso-piso, kanang imong 100, 1,000, mao ba yan ay mahimong dako? Kung ikaw say makalingkod dito, ikaw say mangawat, nawat nga ka ng karsadang gamay kayo, imo pa mangganing kawaton. Di ba? Muna ingos Kristo, una ka mokuha sa puling sa imong isig katao, siguro asang nakuha na nimong troso nga naa sa imong mata. Na siya kuyaw. Kaming mga pari, muyaw-yaw mi anang korupsyon pananglitan. Kanya, kumusta man sa dangamong pagdaas parokya? Mga obispo, magyaw-yaw bahin sa korupsyon. Kumusta man sa imong pagdaas sa imong diocese? No? Apil na mga madre. Ano di man nato sila i-apil? Muna ningos Kristo, kuhaa usa ang troso sa imong mata. Wa ka ta magpakaron ingnon. Maubot atong dihay obispo nga nagrally kay unfair labor practice. Mutubag sad ang naa sa gobyerno. Bishop, kumustang inyong mga labandiras parokya? Inyong mga driver, sakto sweldo, saktos benepisyo. Hilom ang bisyap. Chika pa ang mga nagtrabaho sa parokya. Sakto sa sweldo, saktos benepisyo. Tubag. Kumusta imong maid? Kanang inyong katabang sa balay, sakto sweldo, saktos benepisyo. Tubag. Kanang imong trabahante sa imong kanang imong asyenda, saktos benepisyo, saktos sweldo. Mao na. Nya muyaw-yaw ka dito, patay ta. Ayaw mo pagkabit-kabit. Nya kumusta man ka? Wa sa ka magkabit-kabit. Apil na ning nagwali. Mao ni siya ang atong i-check. Ug masakitan ta inig atubang natos kamatuoran. Si Maria, si Jesus, tinuod gid silang way sala. Pero nganong nag-antos man sila maayo kay nahigugma sila sa mga makasasala. So ang tinuod nga kasakit di ay kanang moambit na ta sa kinabuhi sa mga makasasala aron ato silang dadon sa kaluwasan. Muna si Maria gipapuyo tipon sa makasasala ang disipulo ni Kristo na makasasala sang otro didto gipatipon si Maria. Si Jesus gikas langit nitipon natong mga makasasala. Si Maria sad nga putli way sala gipatipon ni Jesus sa makasasala. Babay, kini ang imong anak. Ug sugod ni adto mitipon si Maria sa makasasala aron kita makat-on unta nakamausad tang mupuyo tipon sa mga makasasala. Nganong ni amantay daghang projects dinhi. Nawa gi halin-halin ang slot. Magamay raghalin ang slot. Nganong daghan makitang tao dinhi manimba, sobra man tas tag libo kapin musimba kada misa.
dulduol 1,000 ana. Pero inigtanaw na to sa slot, di man kaabot og 200 ang halin. Na 100 pesos raman unta ni. Nga naman. Ha? Corruption, corrupted mind. Ug unsa man ang corrupted mind? Ang kwarta ako, ang trabaho inyo. Ang kwarta ako, pero ang paghago inyo na. Mo na corrupted mind. Mo na ato mga leaders sa gobyerno. Dili tanan, pero naagyod ubay-ubay. Ang kwarta ila, ang baha ato. Ang kwarta ila, ang pagkakuwang sa healthcare ato. Ana. Ang kwarta ila, ang kamahal sa pamaliton tungod aning mga binuang sa ato mga presyo ato. Nana na sila. Nya unsa may itong buhaton? Masuko ta nila. Dili. Masuko unta ta sa corrupted attitude or kaning sala sa korupsyon. Muna magantos kita kay mo padayon man tagpuyo tipon sa mga makasasala ug mauni ang tinuod nga revolusyon kana bang magsugod sa atong kasing-kasing. Kill the sin in your heart before you kill your fellow sinners. Condemn the sin in your heart before you condemn your fellow sinners. Ilingay mo tupad. Ing na din adyo ko muundang og palit og slap. Tingnan. Baka ako baka sulti. O tanawa, wa jud ka kasulti. Nga naman, kay corrupted man ka. Tigumon usa ko ning kwartang higagod. Ako sa ni. Una pa na sila, ako usa ni. Nga man na. Og mao ni si Maria model nato, dangpanan nato. Pero dili tungod kay iya tang hupayon sa atong kasakit kay mawa na ning mga taong naghatag natog kasakit. Ako sugod ko ni serve og simbahan, abisan pa nga ni gwapa ko ni serve simbahan, eskwela pa ko grade 1, hangtod na lang yun karon. Kanang kasakit, kanang mga tao nga maghatag na kong kasakit, naagin na. Makahila ko usahay, masuko ko usahay, pero ang ako yung desisyon, di ko muundang og higugma nila. Nothing gonna change my love for you. Adi mo to? Bala mo diya. Oh, di takalikay, bisag ihatag na nato tanan. Aron lang yun malipay. Musmay lang, inighatag ni mo ana, mo pasalamat, igtalikod, buko-bukoho na sad ka, ana. Nya, mag-ayo-ayo na sad ni mo, na ipanginahanglan, hatag na sad ka. All out yung kamuhatag, inighuman, buko-bukohon lang yapon ta. Si Jesus, hastang iyang dugo, katapusang tuos dugo, patay na siya, gidunggam na iyang kilid, naagas ng dugog tubig, hangtod karon gitamay lang yapon si Jesus sa kalibutan. Di ba? Di kita kalikay. Muna, ayaw na lang nagkontraha ang makasasala, siguruan na lang kontra ang sala. Samtang naa pa kay sala, do not expect nga malinawon ang kalibutan. Magubot ra gid ta. Kay manggawas ra gid ng epekto sa sala. Pero ang imong kasing-kasing sama ni Maria, wa nay sala, sama ni Jesus, wa nay sala. Bisag mag-agas pang imong luha, malinawon imong kasing-kasing. Bisan paganig magbitay na ka sa cross, malinawon imong kasing-kasing. Ug mao na nahitabo sa atong mga martyrs, Lorenzo Ruiz, Pedro Calungsod, Santiago Apostol, malinawon bisan pag gipang-ihaw na, gipang-torture na. Ngano man, nawa naman ang kanigyong gitawag na tog source of pain nga mao ang sala.
Ang sala ramang gyud source of pain. O may lain. Muna siya. Last na lang lingi sa imong tupad. Nila, lingi ba? Ing na sugod karon. Ing na ba? Na sugod karon. Din agyod ko mo reklamo. Ing na ba? Gina, nindog na ta. Mga igsuon, uban sa mahal nga Birhen Maria nga nag-antos alang kanato, malaumon kitang mudangop sa Dios ug muingon, o Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga sila nga sa hilabihan, nabugatan sa pagpasan tungod sa mga kaguol o mga pagsulay, makakitag kalinaw o kahupayan, diha sa ilang pagpamalandong sa mga kagulanan ni Maria, magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga dawaton nato ang mga kagulanan ug mga pag-antos sa kinabuhi, ug ilhon niini ang presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga pinaagi sa panig-ingnan ni Maria, magpailob kita diha sa pag-antos o pagsulay, paglahutay, sa pagpamuhat ug mga maayong buhat, magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga taliwala sa mga kalisdanan o mga pagsulay, diha sa inadlaw-adlaw natong pagpuyo, makadiskubre kita sa matuod nga kahulugan sa Kristohanong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga sila nag-antos sa balatian, makakaplag diha kang Maria sa tinuod nga dalangpanan sa kahupayan, magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, gantihan sa Ginoo sa kalipay nga walay katapusan, tungod sa ilang makanunayong pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming makanunayon sama kang Maria. Dios sa tanang grasya, dawata ang among pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. Maluluyon nga Dios alang sa himaya sa imong ngalan, dawata ang mga pagampo ug mga sakripisyo nga karon gipasidungog sa mahal nga Birhen Maria, kay imo man siyang gihatag kanamo, samtang nagbarug siya nga among maluluyong inahan tupad sa krus ni Hesus. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugan, himayat, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Human namo madawat ang mga sakramento sa kaluwasan nga dayon, kami nga nagahandom sa kasakit sa mahal nga Birhen Maria, nangamuyo nga dinhi kanamo among punan ang nakulangan pa sa mga kasakit ni Kristo alang sa simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalinaw nga Diosnon, og mahitabo ra ni kung mudawat gitag kasakit nga way reklamo og higugmaon gid nato ang makasasala atong dumtan ang sala. Salamat sa pag-aangaan nato dinhi sa atong mga kasakit ug nagsige pagpamalit og slat. Ang atong grace nga slat or God's reward and complete elation niabot nag 54,872 ka slots atong halin, napay 645,128 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nga doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000.
183 na sad ang atong nadawat. Ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, PPSC, nanay 18,895 ka slots nga halin, 81,105 pa ka slots ang available, 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 42 na sad atong nadawat. Atong pakpakan ang tanan nga namalit na tog slots na atay gi-offer nga special donation para sa ato dinhing mga lingkuranan na ay upat ka kneelers nga tag 42,000 o naasay 12 ka lingkuranan pios nga additional natong himuon tag 55,000 ang kada usa. So kinsan nyo ganahan mo donate ani mas nindot yun nga ang kono ninyo ang usa, no? Usa ka kuan ba? Usa ka bangko baron or usa ka kneeler, upat raman ka 42,000 o 12 ka tag 55,000. Pero kung wa gi mo angkon, ari lang ta sa slot gyud mo palit kay once makatigom-tigom tag enough amount ato dayong orderon kay na naman tay design na nasa tay contractor ani ang kwarta na lay gipaabot. Magwa gyapon mo kuan madasig. Sige lang. Unya ang atong YouTube channel padayon na sa pagsuporta kaning Padresiano Ubod. Doon na ni Roy mga 266,000 ka mga subscribers. Sige lang yung view, like, share, o subscribe kada adlaw. Maka-spread ta sa atong pamalandong o misa, pamasin makatabang-tabang sa pagbag-os katilingban, o maka-income sa tagamay para sa ato sa nga mga charitable expenditures. Salamat kayo. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.